Guys, maigma kita. Jakan dapli guys oh. Dinagpang batuan nga may katumbal kag urang. Guys, namit. Kahang-kahang. Oh, batuan. Namit guys, kag urang guys. Maigma kita. Be, karon tabi sabon na. Oh, maslim-maslim kag makangkang. Oh, namit. Ay, lang. Talig sa suba. Batuan nga na nagpang. Na may katumbal, namit. Oh. Oh. Namit guys. Wrong. Met. Tempat gid. Batuan nga silum kag may katumbal, nagpang, batuan. Pagurang, anit. Oh. Daw mo ba naman itong kaso mo guys? Namit. Namit. Nagpang batuan. Guys. Namit. Galo naman kita kalito guys. Namit. Batli. Paggalaan na guys. Ang batuan nga may katumbal. Hinagpang nga batuan. Kag urang. Namit guys. Namit sabaw na. Oh. Kulangan natin sabaw na guys. Namit guys. Namit. Atlum, makahang. Pagdaran na idapli. Ang batuan nga linagpang. Kag urang. Guys oh. Namit. Yon. Guys. Oh. Namit. Ang tuan. Kami ipitangan katumbal. Ang kahangid ng nagpang. Oh. Oh, namit. Bilaw mo ko ka urang like ba? Kaya dulu katiraw ka urang kadya pa lang. Oh, namit. Oh. Ubay guys, naubas ang sabaw na. Namit igpon, kahang. Ura rin. Lumay bilin. Namit guys. Oh. Naubas ang sabaw. Kalinagpang nga batuan.
Aslem-aslem nga makahang. Darana, idapli. At oh. Mara. Wala nang bilin sa na, namit kami pun. Nagpang batuan, nami. Oh, wala na dapli. Busog din ako ba? Mataran guys. Anti-siglan. Okay, bye. Bye.